Lab, pag-amping diri lab, kay kani akong paglakaw lab para ni sa inyong duha. Kay pait na kay karon, kinahanglan jud kong maabroad. Kay para po ni sa itong pamilya para makalingkawas sa kalisod. Oo lab, mag-amping ko. Agwantahon ako nga wala ka. Dili lalim na mulayo sa inyong lab kay siyempre buntis ka. Mao ni solusyon para makalingkawas ta. Oo lab, pag-amping dito. Unta lab, makakita kag buutan na amo. Agwantahon ako ang 5 years lab. Dali ra kay nang 5 years lab. Dili ko gusto na nga atong anak maparehas ako kaagi. Munang moabroad jud ko lab. Basta, isalig lang na muna, magbinuutan ka. Saligi lang ko, na di ko magbinuang. Lab, saligi po ko lab, nga dili ko magbinuang bisan pag nakasalayo. Lab, kasagaran sa LDR lab, magbulag jud unta, na dilit ta maparihan nila. Lab, di na ko magdugay lab, kaya mabihan ko sa place sa aeroplano. Layo pa kitong babaw. O tara na, ay ato din ang taka dito sa sige, ato po sa gawas. Pamping ito lab ba? Magamping po mo diri. Isa ko lab eh, usa ka mula ka lab. Magamping diri ha. Lab, atong sabot ha. Magpaabot rami sa imong bibi dire. Ay salamat, nakaamo kong buutan. Musta na kato kong pamilya dito sa Pilipinas, no? Pero nag 5 years na ko, niingon na ba ito kong amo? Extend ako 5 years. Bali 10 years na dyan, gimingaw na rabadyo ko sa akong pamilya dito. Sige, masugot na lang ko sa offer sa akong amo. Kaya kaning akong gibuhat diri, para rampo ni sa ilaha. Nanawag ko sa akong inahan, hingon na rabato na akong anak. Hapit na mag-graduate sa grade 6. Munang tudo kayo dyan ko diri sa abroad, para radyo ni sa ilaha. Franz, nato na kong agency. Nya, ako ang gilihok yung mga papers. Oh, sir, dayon yun itong mong i-extend ko na mag 5 years, sir? Oh, Franz, dayon yung muhang 5 years nga extend. Og magtaas yung muhang salary. Ganahan man pud ko ni mo god nya. Tilam pud ko. Nakoy dugong Pinoy. Og buutan pud ka. Boss, pero dili lang pud ka buutan, boss. Hagbay radyo ko mahawa, boss. Ako pud, boss, murag naganahan na pud ko sa mga manarbaho kay buutan pud kay ka. Pud kay natabang sa kong pamilya, boss. Kana lang imong ginapadala na pakis dito sa Pilipinas. Dako kay tabang na sa kong pamilya, boss. Kay dili na ko na mapalit og dili tungod nimo. Boss, musugot ko anang i-extend ko mo 5 years, boss. Bahalag mingaw ko sa kong pamilya, boss. Kay para ra pud sa ilaha. Salamat yo kay boss. Kay nakapili kog buutan na pareha nimo. Oh, sige, Franz. Sige ko nimo mahatod karon sa office kay na ako'y meeting natinan. Matik, boss. Surprise dito sila sa kong pag-uli ron. Gimingaw na dyan kay kung nila ba usap pa kato kong anak. Yung kakita niya sa personal. Karon makakita na sa kong anak. Kunya, ma-surprise to sila. Babe? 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 Nana ko? Han? Unsa man man? Ha? Unsay Han? Kinsa na mong kauban? Huwag kay klaro, babe. Imura rin kong gibinuangan na ako sa abroad. Lab, let me explain. Wala na ko nang nahanlan sa mong explain. Asa tong anak? Imura rin kong gibinuangan na ako sa abroad. Nagkakayot-kayot ko dito. Overtime. Para lang sa inyuan ay ingani na din na rin kay kauban rin. Ipagawas tong anak. Gusto na ko mulayas na dalo na ko ang anak. Isip sa kaginikanan, Brad. Namin mga anak niya, mga bata. Ako po lang yatiman. Di ba sa kung paglakaw buntis ka? Nanang anong karon? Upat naman na sila. Ang sa atong anak-anak. Kimulayas ako dito sa tumbalay. Dalo na ko kong anak. Di ko gusto na makita na ko na mong kalipin. Inyo radyo kong gibinuangan. Asa akong anak? Pa? Ikaw tingali akong papa kay puti man ka. Sa akong paglakaw, dalo na ko kong anak. Itong kano ka sa akong anak. Kaya akong dalon. Ikaw ba na kong amahan? Ingon ni mama. Ikaw bro kong papa kay gwapo ka. Imong anak, wala ang kinamagulangan. Turaw, nag-agency. Ha? Ba't na sila kabuk tira sa kadang-kadang bata dira? Kana akong anak? Kalas ka. Pa, asa na ko liwat? Ikaw niya kong anak? Musuporta na lang kong kwarta. Bahalag pagkabutot-buktot kong trabaho. Suporta na lang kong kwarta. Pagkuyok mo sa mong inahan. Ay, na, papa, oy.